and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. May ganit taon kay wa ka maapil og kasunog, Ma'am Yolanda. Nakaingon bitaw ko karon nga nakakita nimo, sir. Nga nabaw ang tao nga may utok ining pagpanggukod o pagpanglutos tao na. Ikaw ka, Colonel Ronald Joaquin sa militar. Unsa imong gipati karon? Nga buhi man di ay ko ug wa maapil og kasunog sa kumpay. Dili mahulagway ang imong kapungot, no? Namasangil ka? Dili gyud ni pasangil ako. Nakigsulti ko karon sa tao nga mo'y utok ning nahitabo karon sa akong bay. Mapriso ka man yung tigwanga ka kung tinud-unta ka. Katawanan ka kaayo. Wa pa di ay ka maninuod. Gipasubrahan pa man gani nimo. Una ang pagpatay sa kumpana. Gisundan ninyo ug mas grabe pa kayong pagpanggukod. Kung nasakit mo sa gibuhat sa akong anak, paniya ka ng kakawasan. Kaugalingong kakawasan nga gipili ang maong matang sa pagsukol ning madaog-daog ko ninyong sistema. Wa kay magrepel di kung tarong pa kamong tigpatuman sa balaod. Apan inyo lang gitamak-tamakan. Ug karon niya ay inyong kipuno. Gisunog pa gyud ang pugtong nalang kapilin sa kumpana. Unya mo ingon ka nga tinud-on ako nimo. Ay, husto sad ka. Tingali tiaw-tiaw palang kini para nimo. Unsa nakatuod di ay kung maninuod ka na o kamo. Nangile, gusto na lamang. Naoy, isog na kasyag nawang, Otro ka saba. Bisag maugid ako naong. Ay, sure. Karon pa man ko makaklaro ni mo, sir. Wala ko mahimo kung mo ka na imong una-una. Pero kung tinuod man ka ng imong gisulti nako, nga nanubra na. Pero ikaw, Ma'am Yuli, wa di ay ka manubra. Kung tinuod ba ka na imong gisulti nga kuwang ka na lang nga muhingan nako og luog. Pero giyon sa tama ka. Gipasagdan ka lang ako. Nga grabe kaayo may pasakit. Gipasagdan talang yung nga sobra na kaayo sa lawas nga midaot nako. Pero sige lang, ug di man ilan ni. Ang akong mahimo ug among mahimo, mao nga paminaw lang namo ang sama ninyo ug sa kanunay ug sa gihapon. Kamo maoy among ilhon ug itratar nga mga inahan sa nasod nga giabusahan sa sama sa imong anak nga NPA. Mipatay ba ang sama ni Mary nga to sa mga kidaog-daog? Nang lutos ug nang gukod ba ang sama ni Mary sa mga biktima sa mga inhustisya? Misunog ba ang sama sa kong anak ug mga Pinoy-anan sa sama nako nga inyong kidumtan ug gikaligut-gutan? Naghuot ug nagsakit ang akong dugan nga namati nimo. Maayo kay mong mutuis ug mobali sa kamatuoran. Ikaw, kamo sakitan sa inyong dugan? Kasukaon ko nimo. Paabot lang, Ma'am Yolanda. Umaabot ang matuod nga hustisya ug kamatuoran aning tanan. Pangandami lang inyong daan. Lamian na gyud ninyo, uy. Ang tinuod nagsubok ko sa nahitabo karon ninyo, Ma'am Yuli. Mauna. Aron ako. Bantay lang gyud mo. Bantay lang gyud mo kung magmarsyalo na. Grabe kayo kaloy pa. Di ka na harap ako ni mo, ha? Di man yung kumatagbaw ni model, uy. Musugot ka lang unta nga mag-inta. Tagbaw ka unta sa karuhay sa imong kinabuhi.
Ikapila ka ako sa linya sa imong mga asawa, Loy, no? Bibi, kanibi. Loy! Ayaw hinula ba? Oro ba na ako patiyanan? May gusto para kilikite ng pasas, bi. Mamatay na gyud ko, Ruel. Loy pa. Mamatay ka ko, Loy. Loy! Ayaw magpupok sa labisa, Loy. Gawas niya. Sir Ronald. Sir, anong taon, sir? Gawas mo! Kahit doon na patay! Gawas mo sa iyong kitaguan! Gawas kami, sir! Gawas kami, sir! Ha? Sir, huwag ganito kami labot ini kami mga babae, huwag may labot, sir. Dito mo sa counter, mga babae! Oh, tara. Sir, salamat. Magkano? Tara. Samling inyo haloy. Gibuangan mo na ako! Anong lagi taon ni sir? Napungap na ko, sir. Tap! Ano man taon ni sir? Uy! Dakong buhi sila si Yolanda. Usi ko'y buhi, sir. Dako silang buhi! Dako silang buhi! Dako silang buhi! Dako silang buhi! Ha? Buhi si Yolanda. Ayaw, sir! Buhi pa ko. Next! Sunod! Kisa sunod! Ngano di mo maningog kisa sunod? Si Luloy lang, sir. Siya last, sir. Loy! Sir. Dito sa akong atbang, Loy. Sir, uy! Ano mang galoy? Buhi pang imo mga kauban, oh. Nagtesting ng kuloy. Kung hingigo pa ba ko, nga bisan tipsing di yun mo maigo, nga pasubayo na ko ang target nako sa mga bala. Subay yun sa ngilit sa inyong lawas. Miinom pa man ko kay sir. Hubog naman ko kay sir. Basta lang ko si Piat, sir. Dili man na mo sa sir. Dito man dahil sila si Yolanda sa usar nila ka. Bye, sir. Dito lagi ka sa atbang, Loy. Magduga-duga ka gani. Matipak ginang imong o sa mga bala na aning Armalite, Loy. Hubog naman ko ka, sir. Uy, postpone lang ko na na, sir. Umara lang ni sir. Bisan sa'yo paspuntag. More pa, sir. Ako pa mabukaw ni mo, sir. Unsa man ka, Loy? Sir. Dana ko, sir. Basta ayaw lang yung lihok. Straight body ka lang, Gidloy. Gamay na lang ang nahabiling na kong kalagot nga wa mamatay si Yolanda. Minom pa man. Humana na akong testing ni Muloy. Mawa ng akong kalagot. Hindi na galoy? Dili pa taon ko rin. Di mamatay si Roy. Kaya masipyat man yung kani ba? Maragumog naman yung kasir.
Di mong kugay, bebe. Nawa. Gilugol na mo yung mga mata ko. Hindi ka makaklaro na ako. Sir, ugman na lang, Sir B. Kay klaro na kayo. Klaro na kayo. Sa mo pala na ugma, Sir. Ayaw, lagi kahadlok, Loy. Bisan hubog ko, pero di mahitabong malimot ko kung unsaon na ko og target ang tao. Aron mo to, kagid, Loy. Pangutan ako sa pizza kay tubagon taga sa kumpletong pagkatubag. Sarong pizza, Sir. Buwan sa Setyembre, pizza 21, 1972. Alas 8 en punto sa gabi. Ay, nasipiyat yun ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!